And hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City. Welcome to my channel. Merry Christmas! Merry Christmas, guys! And advance Happy New Year, no? Sana lang yun. Sana lang yun. Dili lang kayo mag palabig builo ng 31, no? Kay mana naman, no? Builuhan tani, kaya ugma na po, baka na po, no? Bago tuloy ka pa. Sige. Nga, naabot yun si Sir Deregion. Nangita gini siya, kuhan. Nangita kayo ha, kinidayo yun ba? Oo, good. Nagyan kay Kuan ganina eh. Kani sa makita na ko na ikikan ng Cebu. At isang adlaw, Cebu pa na siya, niya nakita man niya. Ay hulot yun yung magkuhan sila reunion yun. Ani hapit gid siya. Mga anak yun layo na yung kaya na ba no? Sige, unsa itong ipamati sir? Kauna kaning ano ba ba? Siyempre ko dyan ya. Taga buntag or taga Bisog ka ng tindog or maglakaw ko saya kayong lawas magana na. Mura na kag masangkiyot. Mura ka ng sakitan diri na pa. Antod mong oriente padulong dito sa DL. Oriente na? Oo, magnamgod siya. Oriente, magmanhod. Magmanhod, minod. Kaya diri na pabanta kayo padulong na. Ato ora. Oo. Ang wala. Wala okay naman siya. Okay lang, wala. Ato lang yun. Sige. Sa pag yun? Mura mong ito. Say mo Hawak. hawak. Wala yung likod. Wala na mo na mapahilot. Pahilot pero wala na segunda. Ha? Wala na segunda, busy ko itong Nabisip po. May kinakabalo ka sa kosa. ngito sa Facebook. Facebook o. Gusto na yung pagkuhan. Ngito ako ay gusto mangilaw tayo dito sa Davao Davao or sa Digos. Nya. Kita mo ko yung namin nag-share na to, kita na ko yung post. Oh. Mga auto, nagkontak tayong ko. Cellphone. Mang tunggu gede ako agad eh. Kada sara. Hello, good morning. Ha? Bakit? Pahilot, ma? Bakante na ko, ma'am. Kuhan. Alas 4:30. 4:30. Okay ka? Okay ka? Kita may pahilot? Maayo. Alas 4. Nya padala 2 kamalong, ma'am. Mau Japon jacket, jogging pants, shirt, medyas, anak. Sige, maayo. Sige, wala pa porter, tenana po dere. Sige, salamat. Yeah, bye-bye. Sana i-record rin. Kalimot ta. Ang magsunod ni Moron sa taga Davao. Sige, biyahe pa to no? Ang gawas terminal sa Davao, apo tas pikas Galini, mga pasahero mo itong namay na makyo taxi. Ito lang may nakay. Kadagag kuan? Liga kay pasahero karon pa padulong niya pabili. Padulong pabalik. Murag ana na o Padulong pa lang. Ana gyud na. Samot ugma. Amot gidugma ni. Kay murag larga kita kay ang saon na lang ang naglitson ra ba? Yang inom pud ba no? Di magkakamainom sir. Gamay. Gamay. Pero Di magkamahubog iniginom. tulog ra. Matulaw. Very good. Opo good pero matulog ra. Mayon. Very good na. Sige. Saan na to? Unsa ganito naga-kurente, naga-banhod, Manito. dapi-dapi. Duri ang dito yun. Tindog ko yan. Say mo. Ako parang naon. Ninay. Okay. Ang diri mo kumandong. Magtuwi ng lawas. Iwin. Kalikot ka. Sige daw. Baba ang right, oh. Dire. Oo. Baba ang right. Ha? Baba ang right. Isa sa left. Murag tuan siya. Murag lawason dire. Ano? Paano?
Murag dako yang kon murag bag no. Oh, pinag mo madugi tindog or kuan mo ano lang mo. Baliktad ka. Ano mo say? Pero ang nilaktan dili pa magsangkiyod. Dili ba mapud. Ay but say lang kanang manakit diri. Oh, kay murag mo ilihay man animo. Oh, kanang mo mag tindog og dugay. Diya na brag mo sakit na gid ang diri nako. Mao ba? Unsa pa gyud? Wala ko. Kanilain, doon na to ni kay layo ra ba kay imong balay niya. Ay na gam ko. Ano nga sa usahay? Sa basketball na po din. Opera po ang nakuha na. Nakuha na. Medical na po sa basketball. High blood normal, normal. Sugar, normal gyapon ginhawa okay ra. Kuha lang gamay, kanang manakit na rin, mukutong ko. Murag mapitahan sa murag mo. Murag pagmuhot sa gamay ana. Sige. Pa na gyud. Masay-sahay. Pa na gyud. Ulo normal. Normal naman. Lakaw normal ana. Dili mo nga paminaw. Nagabasa ka kung hapon gabi. Imas sa hapad ligo muna sa hapon gabi. Sa kuhan, gabi. Magpuna sa Ano man. lagkit ang lawas. Kani mo ang cancer, kani mo ang gireklamo. Mas mo sa kusog na siya. Nabikil na siya niya. Kana bitong mangutan sa dili. Di ko ta pwede mas sa hapad ligo manghinaw bawal na gabi. Ang tawagan na niya pas mo sa kusog. Pas mo sa kusog na siya madugan na pag di yun na magkuhan, managhanan sa mobalhin na diri maduhan na. Maduhan na siya pag guman sa duha, saka na na. Antod i-paralyze dito anak. Pero noon, na may advantage, dugay pa yung noon. Dugay pa yung yun sa mubuylo yun, anam-anam pa. No? May naman bala. Sige. So, ayan guys. Asa kayong bali, sir? Sa kuhan, Bahada Davao City. Bahada. Ang magsunod ni mo ron, buhangin. Dulo na yung dingin ron. Buhangin. Tagiya sa Ellen's Kitchenette. Sa buhangin. Usahay weekly na sa 15 days. Naanad na yun ba? So, ayan guys. So, shout out sa taga... Sa to? Bahada? Bahada. Bahada, Davao City. Alayo ang betong ko ano? Alayo ang betong airport. So ayan guys, so shout out sa inyo ha, taga Davao City. Merry Christmas and advance Happy New Year na si Sir Nare. Ato ang tabangan ni ninaog din tawag Digos. No, niya parte ra bisiya sa kuan ron kay peak season na kayron, lami na kay manguli, no? Pati airport ko ana. Busy kayo, so tabangan na si Sir nga mamayo. Inabanan sa pag-ampo sa Ginoo ko sa mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Malaysia, India, Indonesia, of course ang Pilipinas. Maraming salamat og sa lahat ng mga OFW. Merry Christmas and advance Happy New Year. God bless sa inyo ha. O sa tanan nga mga nag-comment sa kuha kada adlaw. Maraming salamat o sa mga nagtatanaw sa ko kanunay, nag-subscribe, nag-like, nag-share. Maraming salamat niya. Shout out di ay sa taga Digo City, Davao del Sur, ang akong mga sukit kanunay o sa Kasigbit no sa Mindanao. Maraming salamat. Na kung ganun mo mag-friend ako sa Facebook, Eric Hilot ang tradisyonal o ang Eric Hilot ang binisaya mo na akong Facebook kung basiganahan mo tanaw-tanaw. Kung na pinag-comment nga taga-asa ko, taga Digo City ko. Barangay Sunuan, Digo City, First Grand Street, Rabina Kumpan, wala ka sa gym ha. Yan, Digo City, Davao del Sur ko guys. So ayan guys, maghilot na ko. Merry Christmas and advance Happy New Year. Please subscribe po kung karon lang ka nakikita aning nga video. Tanawag yung pag-ayo akong paghilot ha. Love you guys. Grabe mo tumakaw. Exercise yun. Isa yun. Video ay ahak. Kamang dito ay. Ang damay. Exercise. Alam kayo. Agay. Agay, kasakit sa lawas. Pag-ilap. Pamaon og ma.
lugar niya ka sa subscribe sa itong channel. Eric Hilot lang. Sinubo. Bantay na sir. Lusay ni sa sir, wala ko uning nga lusay. Ini lusay pag ginatulid ang dugon, mudako ni mo nung nagtuon, na magpungat ang sahay ko ta sa saya. Kung nisisimot ug simot ito. Ato ra mo pedicab dre. Yan, Ito, kan to apply na. kalera. Ano? Asa ka, ay! Luto siya. Ha? Ano? Gaya po. Ha? Hmm. Patawag. Limang dugay lang. Wala nga, mabutan mo na. Lutin mo.
Kaon na nito? Kaya sila ito. Wala yun ang madungan din mo. Mga tulog ko po. Oo, batas na. Undang nabasag yung hapon siya raw, pas mando siya kasuro. Nabasag yung ikaw, no? Di ka nagkakuha ng mag-basketball. Yung mga basketball. Na. Nabasag ka, oh. Magda na din yung pas mo. Magbutag sa dili, o ito hapon gabi, di kita pwede magbasa.